back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Hunsa! Ako! Imo kong gimanduan nga mo adto ni adtong babayhana og ako mismo'y mga igpasaylo niya? Sayo pa sagad ang imong gibuhat, ma. Wa ko masayod, je! O gusto kong masayod ka tong babayhana nga wa ko'y gusto niya og buhaton ko ang tanan aron makumbinser ko ang mga tao ning atong dapit nga masilag niya og maghimo kaming petisyon nga mawa siya ning atong dapit! Unsa? Dangan ka na mabayhana ning atong dapit, je! Kung ninyong petisyonan si Anastasia, kamo, mga limpyo ba inyong pagkatao? Time paragod. Unsa ba ka na sa Anastasia sa imong kinabuhi, ha? Ordinaryo lang nga higala, ma. O ganong imo magyud siyang labanan? Tuod kay malinis ang iyang tinguha sa pagtabang siyang isig katao. Ha? Doon na ba'y kuhang og usa ka handos nga makatabang sa iyang isig katao, je? Ikaw ba? Kamo? Dili lang yun mo motoong ang kantong babayhana mo nakaingon sa sunog ning atong dapit! Ma, husto na. Kesa mag-imo tuhuan, ha? Ako? O kantong tupa akong utok? Muabot raw niya higayon, ma. Nga ikaw na mismo ay makatubag sa maumong pangutana. Oh! Yan ang inyong pa-clans. Ako'y pimutang din ha. Paita ba yan nato ini, oy? Ikaw ba ka diha, oy? Oy, yan lang pait ko diha, milay. Tulor ka adlaw ang ilang pagpanghatag na to pa-clans. Niya pagkaman ini, kita na man ang kamo to kayod. Ano makakaon to? Ay, salamat. Mayogan ni kay nasiguro ginako ang akong bag nga way gibutangan ako sa akong kaymanan sa pagpangurte ingon man sa pagmanicure. Moadto ko sa bangko. Mo-withdraw ko. Aron makinaihinit ang pamalit og materialis. Aron makabahay dayon ta. Nao gyud. Kinahanglan gyud. Yun na pa. Hay man des Anastasia. Unsa ka? Wala din Ako rin mo gumilin niya gwad. Aron, makuha dayon ako ang pa-clans. Kihagit yung ko ini babayhana da. Nao kadayon, maingon kadayon ano. Ngano, imo na sa siyang kasabaan. Nganong ako man siyang kasabaan. Ako lang siyang pahinomduman. Ay, kani mo milay. Misil pag ginaan mo siyang pahinumduman, kanang imong anak. Nganaan naman na siya saktong kabuot. Kadang iyang pagkakitag-on sa iyang makita. Dili unta na niya ipanabi. Uy, milay. Mas mayo noon ang iyang ipanabi aron ta makabantay. Unya, nakabantay. Aron dili masunog ang atong bay. Pero, nahipos man sa nato mga importante na itong mga papilis. Ug kanasad si Jay. Jay, nasod. Nga naman si Jay. Ang iyang inahan mo'y kondinada. Tanawa! Wa gyud mo anhi dinhi aron may mga yung pasaylo. Konoy. Ha! Ay, kanimo miloy. Tungod niya ang imong pride. Daghan ang nasakripisyo. Kinsa? Secret. Day. Day, Carol. Man nakakaon. Ako man to nakita si auntie ni mo nga Milinya. Aron makakuha og pack-lunch. Diniraman ko, day. Naiubos ka sa desisyon ni mama nimo nga dili na panihon si Jay kung dili mo ipasaylo si mama niya. Ang ako lang gisakitan, day, kay gipatigpapaw ni mamang iyang garpo. Maotoy na sulti ni mama nimo kang Jay. Kay iya lang gipanalipdan ang imong katungod. Pinangka ko ka ni mama nimo. ug dili siya gusto nga dunay mo bugal-bugal nimo.
Labi pagyud nga dunay mamasangil nimo. Wa man ko'y kumo sa pagpaubos lang gud, day. Ay da, sobra na sabtong gibuhat ni nang Rosing day. Uy, laliman ka? Kiunsa ka niya pagkumbinsir ang kapitan no? Nga may uban man niya, aron pakaawawan ka? Di man sab ko tinuod. Kadaghan tao atong iuban ni nang Rosing? Kung wa pa si Jay nga nanalipod nimo, mahimo mo tuo sila nga ikaw gid may hinungdan sa sunog. Usahay. Magmahay ko. Nganong duna ko ining maong abilidad. Kanang dunay makita unya mahitabo ra bagyod. Labi pa gyud kung imo nang ma-develop day. Bang mahimong masayod ka na kanus ang mahitabo ang imo makita. Og doon na pagipakaping oras. Dili ko, day. Dili ko. Ay, Madlok ko. Kuan man gud day kanang mas maayo man gyud nang accurate ang imong makita day pa. Tanawa noon Nagtuo na lang ang uban. Labi na gyud ang inahan ni Jay. Nga wa ka sa maayo nimong panguna-una. Kanang musulti kas imong makita. Nga usahay mahitabo dayon. Usahay madugay pa. Mas maayo gid unta nga di na lang gyud. Kung mituo pa lang unta sila sa akong pasidaan, wag gid untay sunog nga mahitabo. Ay, dito ba gid may si Jay sa ilang nang meeting day? Amo pa gyud siya nga pasidan-an ha? Pero ambot ang giday, uy. Nataligamaan lang yung tingali niya sa pagpawong ang kandila. Nganong gihatagan man ko ining maong tilimat doon? Ang ako na sa Hiranday, nga kitang tanan, doon naman ni Ana. Pero katong ligon, mao'y makasugakod. Labi pa yun, kung punan niya ang iyang kaligon. O developon niya maayo ang maong abilidad. Muna imong buhaton, day. Dili ko gustong mulabaw pa ko sa labang makakagahom, day, Carol. Dayan mo na isusi mo na nga iya ning gihatag nimo. Unya, iya day kang silutan. Suwaye pagpuga ng imo huna-huna, day. Suwaye nga mahipit na nimo ang maong gasa nga doon na kay third eye. Nagasulti mo si Ann? Oje, og naluoy kay ko niyo. Gusto ko maglagot sa kong kaugalingon. Ano ko taon? Mituo ko sa mga nakita ni Ann. Mituo ko nga dili siya gusto mahitabo ang iyang makita. Hinungdan nga naning kamot siya. Nagigbisog nga dili gid mahitabo. Pero ang nakasaway siya ang gibuhat. Maumanggod ang akong inahan. Sayo pansabgid ang imong inahan, uy. Naibaw ko. Pero ako sa inahan, Carol. Dili ko mahimong basta na lang i-dispatch sarang iyang katungod. Pero, nakahimog yun ka sa paglaban ni Anastasia kaganina. Naibaw ka ba? Ako man itong imahayan. Ah. Dili ko gustong mamahimong daot ang anak. Ay, sayo pa sa gitos mama nimo. May diritso man siyang atake ni Dayan. Nga wa magsusi diin yun magsugod ang sunog. Unya, ila pag yung gida ang kapitan. Dili na hinoon ko makaadto sa ilang lugar. Dili na hinoon may permi magkita. Dili day mga igpasaylo si mama nimo siyang gibuhat nga pagsung. Dili ko no. Sakto magkuno siya siyang gibuhat. Okay naman ka nimo nga. Dili na mo magkita si Dayan. Dili uy. Mingawan ka sa akong amiga. Ang. Ako ko siyang best friend. Uy, gawa sa pagka-best friend? Unsay buti mo ipasabot. Sagdi na lang, oy. O man ka makasabot sa akong buti pasabot. Unsa man? Kamo nando, ha? Ay. Ni ano sab ning ritaso, ay. Unsay ritaso? Ay, tanawa ko na mo gisuloob, day, oh. Murag panapton gikan sa ritaso. Kuwang sa sukod. Ang blouse, klaro kaayo ang bukog sa imong bukton, nay. Unya, nakita pa gid ang imong puson. Uy. Hala. Jay, tayo sa, doon ay katawanan sa akong gisulti. Waman. Unya nga na may katawa man na siya. Nakakatawa
imong kaignorante. Ayay. Ako naman gud hinoy ignorante ini. Ignorante ka. Kay mo may imong gisunod ang imong amiga nga nabiyaan sa panahon. May kay mo pala kong istorya nga siya magkakita sa unahan, magkakita sa umaabot. Unsa man tawag mo ni ana? Di ba? Kuwag usa ka handos? Oy! Ikaw na'y kuwang og usa ka handos, day. Unsa? May mo ba? Hunong na mo ninyo yung lalis ng way unod. Murabog mga batang way buot. Apil ni ko ana, Jay. Unsa siya mong pagtuo? Hilamay! May kay pagkatakot sa mga amiga nga may topak siyang utok. May mo ba? Ayaw iapil ang wa dinhi kay dili siya makadipinsa siyang kagalingon? Ayaw ka pala ka, Jay. Ayaw ka pala ka. Kay ako'y dipinsa sa akong amiga. Unsa to, day? Si Dayan dunay tupak? Ikaw yun! Dunay pahak! Dili kay basta pahak lang. Dako kaayong pahak! Makalagot kagid kay da. Apit yun mo lang, Wayda. Milikay ka. Ang, ha? Magpaupaw yun ko ni mo? Wina. Magpaupaw ko ni mo? Di ko atras! Usa pa nahitabo nimo? Si Carol nga wagid manghilabot nimo, imog yung hilabtan. Usa pa imong giinitan niya? Ikaw! Ikaw may akong ginitag maayo! May kay kaniya na babayan na da? Nga no? Tungod ba kay amiga si Neto Anastasia? Bisag kinsa, basta dili burok kinta ako ging labanan. O ako pa? Ako pa'y burukinta? Sige na, Rol. Biya na lang, aron may gubot. Mabaya gyud ko, Che. Kay dili ko makigtubay og pahak. Che! Che pa yan! Makalagot! Palaguton ka lagi di Carol. Tungod kay pikon ka man. Tuod. Ngano ni amang ka? Walang. Napapansin. Unsa? Nasuko ka ba nako, nak? Wa man ma. Nganong masuko ko taon ko nimo. Tungod kay ako manggididaan si Jay nga moanhi pa din eh. Di ko makabuot nimo ma kay imo pud nang katungod. Di ka bakit ba kasabot sa kong pagpanalipod nimo? Anak ta ka. Pinangga ta ka. Bosa dili ko magatugot. Nga bisag si Kinsa nalay mo yatak sa imong katugot. Walang unta nimo giapil si Jay sa imong kasuko ma. Di magod siya makapasabot sa iyang inahan. Walang tamahibaw nga gibuhat ta kana ni Jay. Pero naglabi lang ang ilang pagtamay nako. Mamilay, wa ko'y laing kasumbungan sa kong kahigwaos. Matagi kayo na doon ako'y makita. Nagkasabot siya sa kong sitwasyon, ma. Unsay mahitabo kon. Kung mulambo ang maon ninyong kasuod. Unsay pot namang ipasabot. Nahadlo ko. Nga tingalig. Musangpot sa relasyon. Nga dili lang sa panagkikilaay kundi mahalambigit pa ang inyong kasing-kasing. Mahimong sa pagkakaroon, wa pa mangulitaw ka nimo si Jay. Og mahimo sab nga sa pagkakaroon, wa pa kadutli sa iyang pagsabot nimo. Pero unsay mahitabo kung matinuod ang akong kahadlok? Pahimangnuan talaga. Dili siya ang lalaki nga angay nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!